Hi guys! Madung adlaw natin tanan. Hindi, ano day, Miss Family House. That's mother. Dami ko na avocado. Nalatas na guba na. Nahugman po ni gabi eh. Kaya nabuslot mag-gisi, magsilupin. Hinatag niya Ate Vicky. Nara ko dari kaya naghatid kong liksian. Kaya kasian rong Lunes. Uy, di rag kutsara rabi ang ibuak. Teo, di ka mukha under Teo? Nagata na. Kaya sa tao, susang papadyo na sa isa. Kaya tutas na naman ko mag-ilig ako. Gamit. Ayay, ikat na. Hindi na mo. Imo rin isa, te. Mata na. Wala, sige naman. Wala ka. Bawa ko na nakataas mga vitamin K. Vitamin K. Kiki. Ah, mag-asukal, be? Hindi na masukal. Yan na. Nangado ra ba to timilig ko anay kamuti, mamuti ko mag-init. May bakal din. Wow. Baga Nagyuli na mo sususin na yun. baga bag unod susayang tiwa. na. Labi siya. Mukha ka na day? Luod man tayo sa. Load mo gid kung kit-kit sa nagilaw pa. Ating itanam ning kuan. Labi siya. Bubo na ni. Labi siya. Apa kaniblang? I love you, day. Danas liksian. Di ka mag-asukal lay. Exita tayo si mukha na pang pahagunos ni. Mukhang kaso ka mukha do? Oo. Kasamangay ka mong kong tai. Di na na nagkaon. Di damilong ko dahil pabog naon. Tuang gised sa rip kang bukon tuon sa. Baga na no. Dana. Kuskuson agwilon. Kuskuson ni butang sa rib. Lami ra bujud nang kuan tino. Milon ja butangan og Gatas. butanga gatas, butanga mangga, butanga prutas ba? Magsuway tan dyan ay nabog na anay. Gatas ay butang kan na condense. Suway ko. Kanta guys. Pila ko ka adlaw ay vlog. Dani ra ko makakusog og tingog. Huwag ko makusog og tingog tumig. Hi guys! Kay naay anak ni Ate Ilin. Napagagaban. Awan kita. Wa may uwan. Dang over pa ka instabilitas. Di ko mukha og ako. Tambal sino gusto la ah. No. Kasi mukha ko tayo sa. No. Isa pa niyo tambal. Vitamin 6 eh. Muna yung sa sukan. Ug mag-eskwela na wala ni cellphone ha. Pwede naman ikaw magbalik para ba ko gusto si Bube? Nga nakabalik. Kilak-kilak. Tayo sa daw nakabalik og Cebu tayo sa. Nya ba ka pa sa kautangan. Ano mo balik makasibo tayo sa. Rumadato. Tayo sa. Sa sunod ako Cebu tayo sa ha. Mami na no. Dako unod. At tayo sa daw nakabalik. Tayo sa. doon ka mag... Para may isarit. Cebu tayo tayo. Wala magmahay ka na may unod. Cebu tayo tayo. Baga. Bawal ka pa rin sa. Mami na binesting day. Labi siya. Ay matututuros Del Monte kay na Santol. Hindi santo. Ting Santol bitaron. Itong dito Santol ila Del Monte Bangkok. Buwang din sila. Magbahan ka Teo? Halik bahan dawid. Narbay na disgracias ko ang dawis. Ang bahan. Bahan o motor. Magbalik na sindisin ko. Ang sama is yung sindisin ko. Dari mga tao masinsuya. Ingan, nag-deactivate ko no kay Kuan, pag interview ko no ni Chito, but ra ko no to. Hindi mo, ganun sa... Minod na kay gato na. David, minda ang mga tao naman suya ni Diya. Si David ang natuwa na. Tagawa pa Zed. Bata pa. Dahan dyan suya, ang mabitaw, dahan sa followers, kaya dahan mo kuan niya kay Laki? Amerikano, dyan kuan, ba na? Wow, lamag nag-issue to. Nasina. Anang doktor sa RGS, may mukha mo pinubritan? Ha? Mo na mong hatak sa pinubritan? Si?
Kanang alas 10 na doktor. Di, ang cardio, ang tarap ko karon sa pagpalab, sunod. Kagang, kasuntan sa agi, wak man ito nabasa. Hindi na yung sakpan. Ito naman. Sabi, taga-alam ko, tututup sa mga utro. Mula gini. Kaya alam rin ko, nara may damage gamay rito. Pwede ko Tagal mga... man na takot mo kagi. Hatag diri ka nga. Ni? Tuhan ni Di apa Jag yung isa. nga na. Roy. Upat man ito ni Jag isa. Nagali isa yung Jag ipabukla sa ito. Upat. Hindi Roy. Blang yun ito. Tanaw rin ito, ganun matigom na. Ha. Paano? Mo si ano lah kahit nang kam. Lumayon. Maaso kayo masugot, imong banatir, basta naara kakaabot ng laag. Anak eh. Ano sila yung mga tao? Pasag din alam na. Sugot mo kayo, mami. Anak, yati man. Minsan mo kumaglaglag. Hindi, ako pa ko. Na, alam na. Baga, kadog unod. Ano ka mag-New Year tayo sa? December. Kapusog na galit isa. Hindi, bawal na ako. Tama ka ga. Mag-vlog ka nga na. Hindi. Aw, kaon siya. Nay. Nanibuin naman. Nagbuhol sa ikalay. Sabang isda ni mo kabot kay kapitan doon. Di mapalitan ay, di mapani. Di ka kuan dutong na. Dutong na din naman pa. Ang kana Lami pa. din ikuan pa, o pa ka sumulitong kayo mapayat. Pagkainit pa ko ni Uli, di nakukabot day dani. Panahinog naman, makulang mo kunumit. Wala lain dai. Mahalin. Nasagot mo, yung kuha lagi sa ilin na yung nadugay-dugay kong balik. Ngayon mo kung magpahilo na sa kulit si Daan. Nung maghiyak na ba yung first day of school. Nanghi. Luwal itong bata lagi dito. Ato na pala. Di man ko darang bata, kanara man Sa ulay sa padisaan. Di man, magtantrums naman. Kanang, may pakuha na. Eh, Patilo, jadi na agka lang. no, hangin na na. Karang di siya matugan kagawi kita sana. Gamay ra isang kaon. Daganan mga pagkaan. Silina ka di man. Daganan na, gapon gali pagpangahaw, gamay ka kag-diukad. Kita na ba si CCTV? Nung gamay naman ko. Mawin dyan na na, binan mo na. Aron siguro kuon. Dabunan ni dyan. Di, makapos sa bungit. Di siya magpugi gungit ba dugay magbata kanin. Pwede na. Ako, nagbetamit sa dyan giserins. Dali lang. Dali ra mag ako, kaya harang manglipatan. Lipatan na og toothbrushan laman, kay paakig toothbrush. Mga pagkadlo ko na ako. Agkartihan ra yung kuan katong malibang. Di sila mo ilo kay buho ako minatay. Luloy na magbata. Masabot mo kong bata. Minatay ko no kadug ta baho. Natural. Ano naman. brita mo? Kasi da, agbata, bitaw ka magkasabot. Luloy po kayo nagmananisetae mo. Tuwag sa tapit sa gripo. Bitaw mo si dara mo ilo. Luloy. Ano na ba? Ang bata mo gud magsabot. Isturahan mo magkasabot. Sugoon ni mo tulong man. Kanay dyan hinukasan, ipabutang na doon. Magaling pa ilisan na, magaling pa sungutong sa dyan pampers si Jata. Ilat na naman ng CR. Kaya mo may isang Magsakas. Natagbaw lagi kong punit sa 5 kaduaan ka ng katong... Damay? Oh? Pagsud. Lagi pag sud, giingnan na kong siyo nga. Tinarabagi pang sud sa bawol. Mga duaan. Pagsaka pa ng... Jesus ko, ginoo ko. Lakal mato-mato kasi susi. Naitat mo ito, ililog siyo nga sa adlaw kay gas katong dagi ng inahan nga. Nalak ag CR, ag susi di ay, ara na mo pangita to ades sud, nalak o kapil. Diyan na sa ko kon. Ang inahan may last ning gamit. Ngayon sa magpindo. Nagpabayad si Tilin o kuan. Mga breed itong kutahan. Kan o tabatig susi sir. 1.5 kuno. dito si Angel makasud dito. Kasi nagbili sa susisod. Si Angel lagi. Ang ito kag Tilin. Ang sabon ni Violet gidado ka buo. Hi guys, naman na dami gabukado da ako dari tanaw kus ukrang nanay. Nam lagi daghang dagko di ay nay. Nagpakuan ko dani kay magdako Cebu kay madun raman ba. Kay murag dugay-dugay mo kakag mga gulay-gulay nga presko. Ag sili kay. Gahapon dahil mis hapon ni abot guys. Sala to na dakang taong
Uli ko kay magpahilo na ko liksi kay eskwelahan na rong Lunes. Banha limang labay. At inada ditong sagbot nga pang spray sa sagbot na kana tigbak magsagbot. Patigbuwak na uban tigbak. Unsa maron? Na may bayang mag-iliw sa putlungkam. Sut-sut na daig ukra. Ari na pagkus ukra na pisga kasada. Unsay nas putlungkam. Nalabong na sus ginokog bayarang luoya guys ah. Medyo huno na jud. Nalabong na ah. Mura na gawin nagpudyo. Pag buwak mo ni nakalabong, kanang sa nganda ng isa ka buwak. Darag okra, ay, gipon, anday na nagtanim. Okra. Bohol. Malbere na gihapon. Magdaka kog malbere si bumbuhi ba. Nanut brush naman ko. Isa na kuhaon. Daragahang tinanam nga okra guys. Namunga na. Daghan na ba'y bunga na? Di sa ni napahilabtan kaya ako na mo hilabot dani. Kaya mo pa ko kakaon. Ug mo init na di ay mga muti mis nanay. Magdapog kog kamuti gamay, saging gamay. Kami raman pud magkaon ato sa ang kauban. Daghan na okra dari ah. Gipang pagsan man day nanay. Agnangka may daghan. Ha, panda uli. Bulingan mo panda. Sus grabig nangka pa imo ga. Grabig nangka pa imo. Daghan nagnangka guys. Pangtibak nag-uban. Ari na po ko ubos guys. Agkikita ko sa pizza ito. Duha ka buok ring duso. Arang lami agbalugbati. Oy, tambek ka jo, hamloy. Kay di aman po yung nakapatambek. Ag-ita bitaw. Lami ka jog dahon. Dahil saging, kauban na ng saging nakaabot ragazig ko. Katong dari na dakong bulig, kaabot pa ko. Taparad to, moto yung dadun. Araka, lapo ka to dari guys, kaya sigag-uwan gabi eh. Narag pitsay guys. Imbis kay hinlo-hinloan ring dodo dari sa ubos, ag lubi oh. Hala, hapit na muguang ag tinanim ni kaya yung saging tulura pa de kabulig ag bunga na isa hapit na muguang. Tulo upat. Excuse me. Upat di ay. Madyo pod. Ito upat. Magpaadyo ko sa motor. Problema ko sa motor pa. Namday malbiri dari. Na plat ligid.
Mm.